niya sa ginasumpay sa akong aso inyo mga bata, mga kasama. Ato sila i-shout out ang ato mga kaisunan nga taga-Lutupan, Cebu. Karang Das Toledo, mao na karang Don Andres Soriano, mao na Das Toledo. Ni Jane Hubert, og si Annalisa Henry, og sa mga tanan nga mga naminaw karon diha sa barangay Punta Prinsesa, og sa tanan ti paminaw kanato gikan ni tagsulat ha si Ate Jocelyn Pondok Algono, ang pinalanggang asawa ni Attorney Buen Algono. Okay, daigo ng Diyos labaw sa nga tanan, mao na importante gyud kayo. Okay, amen. O karon mga bata, mga kasama, di na kita maglangay ani ang sumpay sa akong asoy kaninyo nga naguluhan sa akong pagbalik. Filimon, miduol ka na to ang tao nga nagsulubog itom. Huwag ka mo tumon sa gisulti nato sa puting langgam, Anabel. Na-emosyonal ko tungkol tigil pasakitan at demonyo ang atong anak. Kung sa tubuhaton, Filimon, ha? Wala kita lang mahimo. Musukol kita kanila, Pero Anabel. daghan sila. Ug duol na sila sa atong nahimutangan, Filimon. Atras! Atras! Dili kita magpadakop na buhi. Filimon. Atras, Anabel! Filimon, mo sila manutli sa bala si Mong Dagahan! Ha? Dagan, Anabel! Oh! Samtang makatagan pa kita palayo kanila! Di kita magpadakop na buhi! Ang imong inahan ug abahan niya sila aron sa paghatod sa ilang kamatayon, Helena. Unsa man kahay na itabo yano nagkatibulag ang mga trisi kami doon malayo sa buwan. Natuwa siya. O sana, surindi na lang, Satanas. Ayaw gugda ang tao sa kalibutan. O nga nung musulintir magubigel. O pisan na imong gabaw. Dili magkapahunong o magkababag sa tinguha na maghari sa kalibutan. O ako ang iluhong Ginoo sa katauhan. Ako ang simbahon sa tanan. Dili kagid mo surrender. Dili ko gustong bilangguon dinhi sa hadis. Naibaw pumigil nga imong kilangan ang akong panahon. Gusto ko nimong lipaton aron mo dapas ang oras sa akong pagkatao. Nawagtag siya. Kinahanglan dili siya mulampos. Naibalik na sa pagpadul ng 13 ka mga bituon sa buwan. Dili ko na piton ng imong liog, Elena. Ibati ko kaluyas akong lawas. Karong taon-taon, manganak ka na. Ipagkatao mo ang kunsaran sa espiritu sa akong agaw. Anak! Elena! Ma!
anak! Pa! Huwag ko kamo ipapatay. Aron makasaksi kamo sa pag-abot sa hari at sa kagitid. Ang kinahanglan, mapasakop kamo. Aron dili kamo magamatay. Bahalag mga matay kami. Dili kami magpasakop sa kangit-ngit. Arabel! Arabel, dili kita musulindira. Dili kita magpasakop sa kangit-ngit. Dili mo magmalapuson sa inyong pagkabuhaton. Ug wa mi mahadlok mamatay. Kay dako ang amo pagsalik ug pagtuo sa labang makagagahom ang langit ng amahan. Elena, pagmalig-on. Itugya sa kahitasan ang imong kalag. Dili takadlukan ang kamatayon dinhi sa yuta. Filimon, Milinog. Dili kita mahulong sa atong mga pag-ampo, Arabel. Bisan sa atong huna-huna. Iampo ta, nga dili may na yun ang tumong sa mga dautan ngadto sa atong anak. Senyales. Nagkaduol na ay imong pagpanganak, Elena. Misigat ang ako tiyan! Hunay-hunong ang pangsakit! Maganak ka na, Elena. Maganak ka na! Ang butan nga bata, malipay nagdulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kalinyo. Ay, Diyos ko, kasakit! Ipadayo na inyong pag-ampo sa tungari sa kangkit. Mangluhod ang tanan. Kanang puting agil gabi abot. Si Miguel. Wahina ang imong pag-abot, Miguel. Dili pa wahi ang akong pagkaamot, Nox! Si Miguel nga anghel ang miabot. Maluwas utak ni Miguel si Elena, Filimon. Ang mga sakop sa kulto. Nangahadlok sila. Arabel, ana ang puting langgam. Muduol kita. Tara, pagdali. Samtang nalipat pa ang mga sakop sa kulto. Oh, Filimon. Nahibaw ka ba? Nga doon ay nahitabong panag-inkwentro dito sa impyerno, Nox! Dito ko gikan, ug ang kauban ako mga anghel nga mga manggugubat. Apan nakaikya si Satanas. Mauni ay kagariha. Nagkatibulag ang krisi ka mga biton. Nagkalayo na sa buwan. O kaguban, kalit nga nangawa. Apan karoon, Ana, Miguel, naibalik na ang krisi ka mga biton sa ilang pwesto. Doon sa buwan. Mulampos kami nga na sa kagit niya. Dili mo magmalampuso, Nox. Gika-inkwentro ko na si Satanas ug nakasiguro ko nga niya siya karon. Mao nga atngan ako ang pagpanganak ni Elena. Miguel! Ayaw pagtugot ka matao ang dautan! Kung ang akong kamatayon ang makapugong siya pagkatao, buhata, Miguel! Tuulon ko si Elena. Ayaw pagduli na, Miguel. Pagkakikauna na ako, una ka magkadul ni Elena. Parehas na mga espiritu, Nox.
parehas na mga anghel. Apan, naakadapig ni Lucifer nga naas kangit-ngit. Kung masamdan ka nining ako espada, mauwi mong ikamatay. Huwag ko mahadlok, Miguel. Loyal ka gidesi mong amo. Gipahibaw talaga kung unsa ang posibleng mahitabo ni mo, Nox. Kung maigo ka nining swab sa akong espada. Misteryosong langgam. Nadungog na mo ang imong tingog sa among huna-huna. Gitawag din mo. Nalipat na mo ang mga sakop sa kulto nga nagdakop ka na mo. Hapit na ang alas 12 sa tungang gabi eh. Pila na lang kakutlo. Mugawas na ang mortal nga mo'y kunsaran sa espiritu ni Satanas. Diyos ko. O na talaing mahimo. Hapit na mga anak si Elena. Dili na madugay. Unsa imong buhaton, misteryosong langgam. Tahasan ko ikaw, Arabel. Ipakaon mo ang 7 ka bunga ni Elena. Samtang dili pa mapagawas ang bata sa iyang sabakan. Arabel, makaya ba nimo? Huwag di na ko makaya, Filimon. Maluwas lang ang kinabuhi sa atong anak o kaluwasan sa kinabag-an sa katawhan. Og ikaw, Filimon, protektahi ang imong asawa. Aron way makapaduol niya og makapapag sa iyang pagabuhaton. Oo. Hain naman ang 7 ka bunga. Ania, bukha ang duha nimo kapad, Arabel. Anaas imong pahad, Arabel. Mga gagmay kang mga liso. Nagkalain-lain ang kulor ni ini. Og ikaw, Filimon, gamitang imong kidang hinagipan. Aron way makapaduol nga mga daotan ni Arabel. Apan dili sila madutlan nining bala sa akong pistola. Ang mga balaanong pulong sa Diyos mo'y mamahimong bala ni anang kita nimong hinagipan, Filimon. Basta lihok na ka mo. 5 minutos na lang. Mutakdo ng alas 12 sa tungang gabi og mga anak na si Elena. Naganak na si Elena, Miguel. Una ka magkapanuol ka niya, maganak na siya. Kano rin dipinsa lang ang gigibuhat. Gilangay-langay lagi ko ni mo, Nox. Nagminaro lang ko sa atong away, Miguel. Nagtukag, magkatumba ka na ako. Dili ka makapatumba. Napatumba ko ganin si Satanas. Ikaw pa ka ha? Nga ordinaryo ka lang nga demonyo. Ginigimot! Pa! Arabel, katkata na nimutangan sa atong anak. 2 minutos na lang sa akong relo. Mo alas 12 na. Nagpadung ang sangkop sa kulto. Pusilon ko siya. Knipma! Nego ko siya. Punya na tumba. Salamat, Diyos ko. Salamat. Nagdutlan siya sa bala sa kong pistola. Si Rabil, gibila siya sa kasakop sa kulto. Namiligno si Rabil nga mahug sa ubos. Gunit sa bato, Rabil! Aron di ka mahug! Patay ka na kung di mo niwa ka! Bata mga kasama at ang inyo ugma katong sa sumpay sa kong aso ninyo ni simanahuna nga naguluhan sa akong pagbalik di nilang sa mga aso ni Koy Goliath kinta na dalit ka na to sa RMN